Now, paminawa ang balita, mao ni mga kabombo, dili kuno makonsiderar nga food poor ang mga Pinoy nga mogasto og 21 pesos og 3 centavos per meal or matag kaon. Mga kabombo, kaon buntag, kaon udto, kaon gabi. Dapat kuno 21 pesos og 3 centavos. Kung makagasto ka na 64 pesos matag adlaw, dili kuno ka makonsider nga food poor. Buot pasabot, wa ka magkalisod. Kini base usab sa metrics to measure poverty sa kagamhanan. Matod pa ni National Economic and Development Authority, CONEDA, Secretary Arsenio Basilacan, nga ang threshold alang sa food poverty kay 64 pesos a day sa tulo ka kan-anan o 3 meals. Buot pasabot, 21 pesos kaon sa pamahaw, 21 pesos kaon sa paniudto, 21 pesos kaon sa panihapon. Mao ni ang gasto 64 pesos sa usa ka adlaw sa tulo ka kan-anan sa usa ka tawo, di ka makonsider nga food poor. Buot pasabot, wa ka magkalisod, wa ka magkuwang kuno sa pagkaon mga kabombo. Giingong ang maong amount o kantidad nakuha gikan sa pag-divide sa monthly food threshold sa matag pamilya. Ang maong balor misaka kung itandi nato niatong 2021 nga anaa lang sa 55 pesos a day mga kabombo. Apan misupak ani ang pipila ka mga senador. Matod pa sa pipila ka mga senador nga dili na magsilbi ang 21 pesos matag kaon tungod sa nagkamahal na ang palitonon. Grabe kaayo ang inflation sa nasod sa Pilipinas. Wa nay barato karong panahon na puros na mahal. Apan midipinsa si NIDA Chief Arsenio Basilacan nga ang maong computation recommended food items gikan sa Department of Health o sa Food and Nutrition Research Institute. Gimanduan sa pipila ka mga senador ang NIDA sa pag-review sa threshold nga masiguro ang poverty forecast nga haom sa kasamtangan nga presyo sa mga nag-unang palitonon karong panahon na mga kabombo. Kamo nga naminaw ron, usay comment ninyo ani. Kung ikaw makagasto kag 64 pesos sa usa ka adlaw, 64 pesos pataas, makonsider kuno nga dili ka food poor, wa ka maglisod, wa ka magkuwang sa pagkaon mga kabombo. Unsa may comment ninyo ana nga dili ka makonsider nga food poor kung panalitan na mogasto kag 50 matag kaon buntag, 50 kaon udto, unya 50 pod kaon matag panihapon mga kabombo. Grabiha no? Nga dili kuno makonsiderar nga food poor o nagkuwang sa pagkaon kung makagasto ang usa ka Filipino og 64 pesos o labaw pa sa 64 pesos aron makakaon sa katulo sa usa ka katulo ka kakaon sa usa ka adlaw mga kabombo. Diyo sa kanila pagsumada. Diyo sa kanila pagsumada sa taga-NIDA mga kabombo nga kumugasto kag 64 pesos sa usa ka adlaw sa tulo ka kan-anan, dili ka makonsider nga nagkuwang ka sa pagkaon. Kini maoy gipasiatab sa NIDA or National Economic and Development Authority o NIDA. Nga diin matod pa ni NIDA Chief Arsenio Basilacan nga sa usa ka adlaw mula pas gani kag 64 pesos imong gasto sa kaon, wa ka nagkalisod, wa ka nagkuwang, kanang abunda ka sa pagkaon kung 64 pesos pataas ang imong magasto mga kabombo. Base sa ilahang kwintada. Ang usa ka tawo kinahanglan mo gasto siya kapin sa 20 pesos, 21, 22 maka. Sa usa ka kan-anan aron dili siya makonsider nga food poor. Matay murag binuang man ni. Kaning gisulti sa NIDA chief nga si Arsenio Basilacan. Asa gud taon ka mangita og tawo nga wala magkalisod karong panahon na. Nga munas ginhawa naman gani natong binadget aning atong sweldo nga minimum nga 465 pesos ang adlaw mga kabombo. Asa kami tag tawo nga wa magkalisod. Munas ginawa binadget aning 465 pesos nga kuwangon ra imong sweldo sa usa ka adlaw sa matag adlaw nimo nga konsumo nga panginahanglan sa imong pamilya. Kato siguro mga dato na daan maoy wala magkalisod. Unya kaning nagsweldo lang og minimum naglisod in taon ni sila sa pagkaon mga kabombo. Pinakabarato nga sudan karon ibutang ta lang monggos tag 20 ang takos
napabay pansit nga tag 20 pesos karon. Adi ay lumpia tag 10 pesos mga kabombo. Unya rice tag 10 ang takos o tag 10 ang cup. Oh. Tanta 20 nga munggos. Unya 10 nga rice, di 30 pesos na tanan. Oh, ibutang tag usa ka cup nga rice, gamay kayo ang 10. Unya usa ka lumpia tag 10 pod, mabusog ka kaana mga kabombo. O kini lang munggos nga tag 20 pesos ang serving, ha? Unya kini ang 10 nga rice o 20 pesos. Oh, mabusog ka kaana mga kabombo. Ha, 20 nga takos sa munggos. Unya 10 nga rice, mabusog ka kaana. Kanang 30 pesos sa mga gastos kaon. Kuwang pa na, gamay kayo ang serving sa 10 pesos nga rice. Ang 1 cup sa rice, gamay kayo. Gamay rasad na ang serving nga 20 pesos nga takos sa munggos mga kabombo. Mao nang makapangutan ako, kung wala ba ni gilayasan sa iyang insakto nga pangisip, si NIDA Chief Arsenio Basilacan mga kabombo. Asa gud taon ka nang imong sumada nga 64 pesos nga kaon sa usa ka adlaw aron dili makonsiderar nga food for kanang 64 pesos. Usa ra man na entaw na kakananan. Kamahal sa sudan karon. Mahal kay palitonon. Mao na kanang mga nas karinderya, mahal ilang baligya, kay mahal man ang ilang kumpra sa carbon, mahal ilang kumpra nga to sa merkado mga kabombo. Matod pang balisakan nga ang tao nga nagkalisod, katong mga tao nga nagkalisod, mautong mga tao nga dili maka-afford o gagasto og 64 pesos sa tulo ka kan-anan, pamahaw, paniudto og panihapon. Di gani ka makagasto og 64 pesos sa kadlaw, pamahaw, paniudto, panihapon, makonsider ka nga food poor. Nagkalisod ka sa kaon, naglisod ka sa pagpangitag pagkaon nimo. Bot masabot di balisakan nga taga-kaon nimo, makagasto gani ka og 20 pesos pataas, dili nakapobre. Wala ka magkalisod mga kabombo. Maayo siguro ni NIDA Chief Arsenio Basilacan mga kabombo, kani ni iyang i-review ang maong sumada kay murag layo na kini tinuod, dili realistic mga kabombo.